Mayong adlaw mga higala, anian usab kita diri sa Daan Bantayan. Atong gibalik na pud mo ang probinsya. So nata sa tumoy-tumoy diri sa Cebu, human nato sa Camotes na nasa ta diri. 2 days among star diri, ganinang buntag rami na abot mo uli na sad ni ugma sa mga hapon. 1 night and 2 days ang among star diri. O bani ko ninyo. Help me. Time check, it's almost 4 in the afternoon. We are having a short vacation until tomorrow ramin diri. Karo naglakaw-lakaw ko diri sa ilahang baybay. Actually bag-o lang gyud ning nihunas. Naganam-anam og atras ang dagat. Siguro mga gabi na pud ni siya mobalik na pud taob. Karon ako na-observe diri nga part wala kay basura, pero sa akong paglakaw-lakaw nara gyud mga basura gyapon ginagmay mga plastic at bottles. Hopefully ilahan ni malimpyuhan kay aron ma-save nila ang ilahang environment. Sayang kay ilahang lugar. Kani nga lugar under ni siya sa Daan Bantayan. Karon ni ako sa ilahang area karon kung asa pwede siguro diri modunggo ang mga barko. Pero I don't know kung napagyo barkong modunggo diri ko mo pinakita ang barko god. Siguro para ni siya sa ilahang mga pump boat. Pero mga pump boat pag nang mo dito dapit inang baybayon. Karon perti magunghunasa so murag dili siya maayo nga dungguan ng mga barko. Posible nga ilahang gining timingon nga paob. Karon na ni siya naman before katong last time na mo nga anhi. It's my 3rd time to be here. Guba ni siya nga area pero karon nindot na siya. Pwede na siya masuroy-suruyan. Anay pintal ang niyang mga kilig-kilig ya sa loyo. Nada makita niyo mga isla-isla. Kanang dito nga isla that's Malapascua Island. Malapascua Island is also known with tourist attraction diri sa Daan Bantayan. Kato nga part dito na siya yung mga white sand beach but I don't know kung unsa na siya nga part. Ang akong nadunggan private owned nga beach. Sa pagkakaroon hunas ang tubig, dili siya maayong kaliguan kay kung mutaob sad pertisang Lauma. Ani siya is nabilong sa Barangay Tapilon, Daan Bantayan. Tumoy-tumoy nga part diri sa northern part of Cebu. So mo ni siya mo ang first day. So ang hangin diri is refreshing. Daghang balay diri pero peaceful ang paminaw nimo. Idigtambo nimo sa gawas is makita nimo ang mga lugar nga ang mga isla, makita nimo ang green nga dagat. Sa high pod diri daghang pa sige mga mangisda. So ang imong mga gikaon is fresh pag yun. Kusog kaayo ang hapak sa hangin. Init lang sa jud kaayo diri. And then daghang lamok ini kagabi. If you want to unwind, pwede ra jud ka mangita og lugar somewhere in the south, somewhere in the north. Here in Cebu, kaning lugar is dili na sa kama problema is because nanam sa mga basic needs na merkado. Ang wala lang diri is walay mall. Pero diri ang ilang daan is perting mingawa. Nay mga sakyanan pero unlike sa city nga kana bitong bumper to bumper pero diri luod kaayo. Pagkakaroon it's cloudy ganinang mga alauna, alas 2. It's really so init. Expected di siya nga mutaob na pud ni siya mga around 7, 8 or 6. Hopefully matagaan ni nilag solusyon ang ilahang mga basura dire because ang maka benefit ani is sila ra man sa katong mga mangingisda, itong mga nagtrabaho dire sa dagat. Muadto ko sa simbahan dire sa Tapilon. Yung mga tana ko kung unsay schedule nila sa ilang misa diri. So ang ilang simbahan is just only because iskina la siya. So atong pangutan-on kung unsay ilang mga available nga misa diri sa Barangay Tapilon sa Daan Bantayan. Ang ilahang simbahan diri sa San Miguel Arcangel Parish diri sa Tapilon at dunay duha ka schedule sa ilahang misa. According sa ato ang napangutana, adunay alas 9 o alas 6 sa buntag nga schedule. Kung inyo nadungog nagtingog ng ilahang trompa mo na siya diri ang ilahang mas schedule sa Tapilon sa Saint Michael the Archangel Parish. Ang ilahang baybayon diri napuno og mga lusay nga gidala gibanlas sa bawd sama sa kinabuhi nga ibanlas ka sa bawd. Pero ang tubig karon is medyo lubog, dili siya ingon ni anak sa tinaw. Katong last time na mong ari dili ka na siya nga ni kalubog.
Kita sila jellyfish, nahugyaw sila. Dili dito katol nga jellyfish di ay. Pero klase gihapon to sa jellyfish. Muna siya kung maligo ka, nag-present sa jellyfish, mga tol, mga maligo, murag mamaak ang kakatol. Mao ni siya ang sayong kabuntagon diri daplin sa baybayon. Karon mga higayon na pagtusuga sa bawo kay kuan ni siya gikan ni siya og taon. Padong na pud ni siya hunas. Samtang dili pa kaayo init, mas nindot ni siyang inom karon sa dagat. Kung inyo makita diya sa akong luyo, sunrise.